panalipdan ka, apan may pagsulay sa kalibutan nga imong gipuy-an, apan may pagsulay luyo ang kalipay. Manimuhaan lang gayon ang pagsunod sa Ginoo, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba na ikaw giluwas niya sa kalistanan, ikaw gitabangan, iunitan ka o gisapnay sa mga bukto niya, iampingan kay mahal ka niya. Manimuhaan lang gayon ang pagsunod sa Ginoo, luyo sa pagsulay lunlun nga kalipay. Nahinumdum ka ba nga gipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus, tungod sa mga kasalanan nga imong naangkon, hinumdumi ang pag-antos niya.